Inyong buhaton, isuksok lang sa inyong kamot ang pulang panyo. Tapos, pag masuksok na sa inyong kamot, isulti ang magic words. Hocus pocus. Tanggal tanan barikos. O ang panyo mahimong itlog balakpakan. Di ba? Magical kayo. Pero ang pangutana, asa nga itong panyo? Ang panyo, ibalhin sa kalo. Wa na ko gilabdan ng kalo, nagkulob ang kalo, kagadiya pa dira. Pagsugod pa lang nato. Pero sultihan ta mo. Walay bangag, pero nakapenetrate, ni teleport ang atong panyo sa sulod. Watch. Kasi wala diya, magpahiya ko. Wow, I'm surprised na adjudi ay ang panyo ni balhin sa kalo. Palakpakan. Di ba? It's very magical. Pero karon ako na i-disto ang sekreto. Andam na mo? Okay. Actually, ma'am and sir, ang sekreto, actually, ang akong itlog, na-adjud siya'y buslot. Dili akong itlog. Kani nga itlog na buslot. Buslot itlog niya. Kani nga itlog na buslot. Dili akong itlog, okay? para mabuhat mo rin ang magic, kinahanglan kag duha ka panyo. Yes, sir. Magkuha kag itlog, sir. Buslotan mo imong itlog, pares ka na po sa imong tudlo. Okay? Karon sir, para sigurado ka sir, na limpyo imong itlog sir. Imong iabro ang munod sa imong itlog. Plastic ang itlog, oh. Maski unsaon niyo. Pa! Pa! Di siya mabuha kay plastic siya. Ay, mabuha ang itlog gani. Slide mo kay itlog sir. So, ready na ka? Ang isa ka panyo, bago magsugod ang party, gabi pa lang, imo na i-prepare. Ang isa ka panyo, ibutan mo sa bulsa. Tapos ang ikaduha ka panyo, imong ilukot, gamayon rin mo. Ipilit din mo sa ilalong sa lamisa sa mga bisita, utangan mo scotch tape or masking tape. Duha man ang panyo, isang panyo dire, ikaduha scotch tape sa ilalong sa lamisa. Paano nyo? Ang itlog, imo nang gunitan dire. Ang sikreto, wala sa panyo, wala sa itlog. Ako ikaduha nga panyo, ginabutang na ako dire. Pag mabutang na nimo ang panyo, na ako itudlo sa inyo ha. Okay? Pag mabutang ang panyo, kinahanglan mag-practice ka sa paggunit sa paggunit sa itlog. Nagpili mahalata na naggunit kang itlog. Pero naggunit kang itlog. Dili lang mahalata. Kana maligil tawag mo palming. Karon i-plaster nimo itlog, kinahanglan ang bangag matungod sa taas. Yan naman para pagingon nimo. Napay magic. Ang panyo akong isuksok sa akong kamot, pero imuhang ginasuksok sa bangag. Pero ayaw pagsulti o itlog ha, kasi mapulbaan ka, patakal ka yaw, kakamemorize sa imong isulti. Mga kaigalaan, ang akong panyo, akong isuksok sa akong itlog. Maski pag isuksok sa itlog, na may bangagang itlog, klaro man kayo, di ba? Pero imong kumbensyon sila, isuksok lang mo sa imong kamot. Pag masuksok na sa imong itlog, ikaw rin kay balo, ha? Imo rin na isulti ang magic words. Hocus pocus. Ay, dapat original. Paglato mo original. Abracadabra. Tanggal ang bra. Ay, ang panyo di ay. Ino na din mo. Pa! Huwag ang panyo. Nahimo. Samtang ginasulti ni mo. Huwag ang panyo. Nahimong itlog. Imo silang lipaton. Hinahinayin ni mong tuyok ang itlog. Nga naman. Para ang bangag matungod sa imo. Ayaw diretso gingon. Huwag ang panyo. Nahimong itlog. Kunya ang bangag natungod pa sa ilang. Patay ka. Boslot. Dapat nadiri ang bangag bago ni maingon. Huwag ang panyo, nahimo, itlog. Kunya mo palakpak din na sila. Palakpak mo, please lang. Wala. Kunya imo nila. Asa na to ang panyo? Ang panyo di balin sa. Kung asa ni mo gitago tong isa ka panyo, balin sa kalo o di balin sa lamisa. Kunya mo palakpak din na sila. Mas kusog pag yun. Palakpak mo, mas kusog pa. Wala. Pero ma'am sir, bantayan lang yun mo nga magic, kinahanglan pagbuhat mo ani, walay tao sa likod. Maski siya ako kinaharan si katawa kay, nabalay buslat. Pero maski kuwi tao sa likod, kung ay magicians tubangan, mukha itong syagit. Wah, atik pa na magic, naman yung buslot ang itlog, kisok-sok lang pa yun. Para di ka magpahiya. Yung patyo ng magician, no? Inani, tugluan ta ka sa pag magic.
magic ani. Imo lang i-wave imong kamot, ma'am. Tudlan ta kon sa pagpalusot. Huyupon nimo imong itlog, sir. Tas pag mahuyop na nimo, tanggalon nimo ang panyo. Okay? Hinay-hinayon nimo tanggal ang panyo. Pag matanggal ang panyo, magkuha ka ng baso. Kanang clear na baso, transparent para wala dyan tikas. Unya, imong buako ng itlog silang tubangan para di kang paya sa mga bisita kay nabisto ka. Imong buako ng itlog. Imong ipakita, ha? Na ang itlog kay tinuod palakpakan. Di ba? Ano mo yung natun na magic, ma'am? Ay, wala to niyo nakuha to na tinuod ang itlog? Na, maunay hinungdan na i-hire yapon ko ninyo. As a makakwarto yapon ko. Ay, na lang. Na-focus mo sa mga